Stand up as we open this service in a prayer. So let us all pray. Heavenly Father, salamat kayo Lord God karong kabuntagon na migihatag kanamo. Salamat o Lord God nga imong migiatagan og oportunidad, grasya o Lord God nga karong adlaw kami na pud o Lord makahimaya, makakanta, makasayaw diya kanimo o Lord God. Lord, I pray nga karong adlaw o Lord imo gamiton o Lord God sila pastor and all the pastoral staff o Lord God as they share the gospel, O Lord God, using them mightily throughout the day karon O Lord God. Ikaw magalihok, ikaw hikap sa kasing-kasing sa mga tao karong adlaw O Lord God, in every satellite churches of PCGO O Lord. And we pray, Abba Father, that they will not come out in this place, O Lord God, empty, but they will be filled, puno O Lord God, sa imuhang pulong O Lord, ngaylang nakatunan karong adlaw O Lord. And I pray, Abba Father, that you will be working wonders, miracles, and sa ilang kinabuhi, O Lord God, as they go through this week, O Lord God, in their entire life, O Lord. We pray, Abba Father, nga ikaw, O Lord God, magapuno kaning balaya, O Lord God, sa mga tao, O Lord God, nga mga uhaw di kanimo, mga tao nga lost, O Lord God, and who are in need of you, O Lord. And we pray, Abba Father, that you will always be in our life, O Lord God, wherever we go, guiding us each and every day, O Lord. Ikaw, O Lord God, mag-bless as well sa mga go-watch live, O Lord. Your presence will be felt, O Lord God, not only in this place, O Lord God, but as well to those who are watching live, O Lord God. Ikaw po mag-bless kanila, ikaw magalihok ug magahikap silang kasing-kasing karong buntaga, O Lord God. Salamat, O Dios, karong buntaga. We just want to bring back all the glory, the honor, and praises sa imo, O Lord. In Jesus' name we pray. Amen! Mayong buntag PCGO, andam na bata, musayaw, mukanta diha sa tong buhing Dios karong adlaw. Amen. Let's go. Nagmawasang akong kalipay sa dihangay muso ka diri sa kinabuhi ko. Dili ko
Kagawasan gikan sa sala, kagawasan gikan sa kangitngit, kagawasan gikan sa pagkakabos, kagawasan gikan sa karaang ginabuhi. Hinaagi sa imong grasya, hinaagi sa imong gugma, hinaagi sa imong kuso, hinaagi sa imong espiritu. Ako gawas nun nga musimba, gawas nun nga mudayi, gawas nun nga muawit, gawas nun nga musinggit. Og hallelujah, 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 hallelujah. Kagawasan gikan sa sala, kagawasan gikan sa kangitngit, kagawasan gikan sa pagkakabos, kagawasan gikan sa karaang kinabuhi. Pinaagi sa imong grasya, pinaagi sa imong gugma, pinaagi sa imong kuso, pinaagi sa imong espiritu. Ako gawas nun nga musimba, gawas nun nga mudayi, gawas nun
Hallelujah. Amen. Wala kita laing saligan sa Ginoo sa tanan nato mga problema mga igsoon kundi ang Dios lamang. Hallelujah. Sige sa katong may panginahanglan nga ganahan magpaampo. Ginoo mga igsoon, giawhaw ka mo mag-aris tong atubangan atong mga pastoral staff, mga first gen nga andam og willing nga mo pray kaninyo. Atong ipataas atong kamot, atong daygon og simbahon nato nga buhi nga Dios. Hallelujah. Thank you, Jesus. Atong iduol sa Ginoo atong mga kinabuhi karon, simbahon nato siya diya sa espiritu ug sa kamatuoran. Hallelujah, Jesus. Dili ko mabuhay
presensya mo ang kalipay ko. Kanimo lang ako magasalig. Kanimo lang ako magadaig. Kanimo lang igatugbaw ang tingog ko. Ang presensya mo ang kalipay ko. Kanimo lang ako magasabit ang mahal ko. Kanimo lang ako magasalig. Kanimo lang ikatubaw ang tingog ko. Ang presensya mo ang kalipay ko. Kanimo lang ako magasalig. Kanimo lang ako magadaig. Kanimo lang ikatubaw ang tingog ko. Ang presensya mo ang kalipay ko. Kanimo lang ako magasalig. Kanimo lang ako magadaig. Kanimo lang ikatubaw ang tingog ko. Ang presensya mo ang kalipay ko. Kanimo lang ako magasalig. Amahan ko. Oh, amahan kong Diyos. Amahan ko. Oh, amahan ko. Amahan ko. Amahan ka, oh Diyos. Gaygon ka, Jesus. Nabaw ka sa tanan. Kamhanan ang Diyos. Simbahon ka. Simbahon ka, oh Diyos. Gaygon ka, Jesus. Nabaw ka sa tanan. Kamhanan ka nga Diyos. Kamhanan ka. Kamhanan ka nga Diyos. Gibuhat mo ang tanang mga butang. Pinaagi lang sa mga pulong mo. Namong na ang tanan. Kamhanan ka nga Diyos. Kamhanan ka nga Diyos. Ginahat mo ang tanang mga butang. Pinaagi lang sa mga pulong mo. Namong na ang tanan. Kamhanan ka nga Diyos. Simbahon ka, oh Diyos. Daigon ka, Jesus. Oh, nabaw ka sa tanan. Kamhanan ka nga Diyos. Simbahon ka,
gibuhat mo ang mga butang. Pinaagi lang sa mga pulong mo, namugna ang tanan, ngamanan ng Diyos. Palaan Kana Diyos, anang tuod magapi ko sa ngalan mo. Ang tanang kanasuran magasugi, balaan ka nga Diyos. ka nga Diyos, balaan ka nga Diyos. Oh, balaan ka, oh Diyos. Oh, gamhanan ka, oh Diyos. Walay sa makalibo, walay rason na dili ka na mo simbahon. Walay rason na dili ka Pagabayawon, walay rason nga dili ka na mo halaran. pasidunggan, pasalamatan. Walay rason na dili ka na mo Simbahon, walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili ka na mo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, Diyos ka na po, imong katawhan, nga niluwag. Walay rason na dili ka na mo simbahon. Walay rason na dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili ka na mo halaran. Pasidunggan, pasalamatan. Walay rason na dili ka na mo simbahon. Walay rason na dili ka pagabayawon. Walay rason na dili ka na mo halaran. pasidunggan, pasalamatan. Raise your voices. Walay Rason nga dili ka na mo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili ka na mo halaran. Pasidunggan, pasalamatan. Oh, pasidunggan, pasidunggan, pasalamatan. Among pasidunggan, pasidunggan, pasalamatan. Pasidunggan. Pasidunggan, pasalamatan. Pasidunggan, pasalamatan. Sa tanan.
Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, anaa karon sa atong taliwala. Amen. Amen. O hinaot nga ang Diyos ni Abraham, ni Jacob, ni Isaac, imo sad nga Diyos. Karong buntaga mag-ampo kita. Pagkuha mo kapares, partner, babae, lalaki sa lalaki. Pwede ra magtiayon, partner na. Sige. Basta nagmaster gihapon mo. Naiway partner dere, palihog. Sige, magampo kita sa una, atong iampo nga mahunong ni kining kagubot sa Ukraine. Kagubot kini Russia ug Ukraine nga mukamap sila og solusyon. Okay? Unya mahunong na gyud ni sa ngalan ni Jesus ug ang proteksyon sa mga magtutuo dito sa Ukraine. Okay? Ampo ikaduha, iampo padayon atong nasod sa kaming nga election. Ampo ang proteksyon ug ang kalinaw ug ang kabubuton sa Dios nga mao'y mahitabo sa atong nasod. Ikatulo, ampo imong kaugalingon nga gamiton ka sa Ginoo. Sige, tulura. Una, Ukraine and Russia. Kaduha, atong nasod sa election. Tulo, ikaw nga gamiton sa Ginoo. Sige, taas sa inyong mga tingog para pag-ampo. Thank you. Father, we also pray for ourselves, so Father. We ask you, Lord, that the fire of the Spirit will burn upon our hearts. O God, that we offer ourselves to you as a living sacrifice. Gamiton minimo Ginoo ang imong kasing-kasing, imong ibutang sa among kasing-kasing, Lord. Labi na sa mga nawala, labi na sa mga tao nga wa pa kaila kanimo Ginoo. That we will be able to reach out to them, O Father. Gamita mi nga imong magsasangyaw sa imong pulong, Lord. Gamita kami nga mahimong mga imong evangelists as you have given us the ministry of reconciliation. Lord, gamita ang tagsa-tagsa ka na mo diri sa PC Go. Lord, salamat. Ikaw magapuno ning maong lugar o ikaw magagamit ka na mo, Ginoong Diyos. We know that as we serve you, O God, as we go and make disciples, you will be with us always, O Lord. Ginoo, ikaw ang maghahatag ka namog panalangin. We don't even have to worry about our needs as we put you first. In Jesus' name we pray. Amen, amen. Yes, give a big clap offering to the Lord. Ako kamong gihangyo nga moari diri sa unahan dapit. Kung adunay bangko pa nga bakante nga atubangan nimo, mao ka na nagtawag ang bangko nagaingon nga duol diri. Hari mo sa atubangan dapit. Okay? At this time, mukuha lang tag mga tulo ka buok testimonies. Tulo lamang ka testimonies niya popcorn ang aton testimonies. Kaya mao man ni ang panahon sa testimonies, okay? Who would like to start the testimony? Naa ba? Di kita magdugay sa tong oras mga kaigsuunan. So kung gusto nimong pahinungdan, pasalamatan o pasidunggan ang Ginoong Diyos, ari na ta diri mo, barog na ta dayon para hatagan natong himaya ang atong Ginoong Diyos. Anyone? Yes, sada katindog sila gabarog. Okay, yes, Sir Binky. Ngiti lang anak. Mayong buntag mga igsoon diha ni Kristo, magdako akong pagpasalamat sa Ginoo sa
Thank you Lord sa answer prayer gyud sa akong anak. Nya. Salamat ko sa Ginoo nga ang Ginoo buhi gyud no. Gipamatuod gyud niya. So salamat kay sa Ginoo. Unya salamat sab ko sa Ginoo sa bisan sa kamahal karon sa gasolina nakapalit gyud mi og cash. Nya salamat sad ko sa bag-o namong client no. So salamat gyud ang Ginoo kanunay matinud-anon bisan dili ta matinud-anon. Dunay mga panahon nga dili ta matinud-anon sa Ginoo pero ang Ginoo kanunay nagmatinud-anon nato. So salamat ko sa akong pamilya. Thank you Lord nga madungagan nami. Salamat kayo. Amen. Ginoo. So, Praise God. Ako ibalik ang tanan dungog himaya sa akong buhi nga Dios. Amen. Praise God. Okay, napa? Come on down ang mag-testimony. Excited ta nga mag-testify sa atong Ginoong Diyos. May buntag sa tanan, magpasalamat ko sa Ginoong Dios ay natagaan mig panahon nga nakauli mi sa probinsya kay 89 ka sumad nga naadlaw natawhan sa akong ugangan. Yeah. Unya pasalamat sa kus Ginoo kay ako siya nga natudluan no bahin sa Ginoo. So noingon siya nga mubiya na siya sa mga pagsimba sa mga Dios-Dios. No kay ako siyang gispasabot sa iyang pangidaron kinahanglan nga usar gyud pagasimbahon wala nay lain pa. Amen. Thank you Lord. Wow. You and your household will be saved. Okay, one last? Yeah. Okay, I'd just like to thank the Lord kay despite me kanang questioning God's will for me, a few months back I was questioning God's will for me man, and yeah, maraming nagtigi mi ni Lord ato, but despite that God always reminded me nga unsa ko sa iyaha, and after that kanang grabe kayo giya ang Ginoo sa kuha kay gihatagan na ko niya og mga tao nga ako ang matutuon pod ba, like after me questioning God, He always gives me assurance nga na siya plano sa kuha, and then He would mo to karon kay gihatagan ni ko niya og responsibility and people to lead ana. So yeah, na ko D group. I thank the Lord ana. Praise God. Let's give a big, big clap offering to the Lord. Hallelujah. Okay, thank you so much. Kay atong kuhaon ang atong mga notebooks o atong Bibles, mag-take down notes ta. Tungod kay kita mga tinun-an ni Kristong Jesus. Amen? Mga estudyante ta, mga pupils, and we are followers of our Lord Jesus Christ. Okay? Now, kabauta sa mga panahon karon, nabati na ang medyo epekto sa maong gyera sa Ukraine, okay? O Russia nga nagkumbatihay. Yeah, dili lang kini sila ang naapektuhan kundi kitang tanan. Atong mabati ang gasolina. Pila na ang gasolina karon? Mahal na gyud. Ang among 1,008 sa unang nga full tank, karon 2,000 ka pinagyud, almost 3,000. So mabati na nato, no? Bati na gyud nato. Pero salamat sa Ginoo nga adunay sistema ang Ginoong Dios nga kundi ikaw magmalampuson o mapanalanginan gihapon sa panahon nga ingon ani. Magkalisod na gyud ang panahon kay mao man gisulti sa Biblia. Dili ta angay nga matingala, but what we can do, we prepare ourselves. So adunay sistema nga gimugna ang Ginoo kundi ikaw maandam o mapreparar sa maong mga panahon. Nagtudlo kita sa ang una ni Ana ingon sa Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God. All the things you need will just be added unto you. Kumbaga kung unahon na gyud nato ang Ginoo, dili gani ta angay nga mamroblema. Dili ka mamroblema kay ngano man, all the things you need will just be added unto you. So kini parte ni sa sistema sa Ginoo. Kundi ang imong tanang mga panginahanglanon tagbuos Ginoo unya. A few last month sa February naghalad kita sa atong mga unang bunga. Okay? Kini again parte sa sistema.
Unya karon kinahanglan makat-on kita nga maghatag yun sa ikapulo sa Ginoo. Everybody say parte sa sistema. Okay, parte ka na sa sistema kundi ikaw mapanalanginan, ikaw maproteksyonan sa mga inani nga mga panahon. Ang saad sa Ginoo nga bisan sa panahon sa kalisod, dili ka maglisod. Amen? Niagi na ang pandemya. Okay? Nanata sa panghinapo sa pandemya, atong na experience na sinati nato ang kalisod sa panahon sa dihang na ay COVID. Okay? Nga uban nawad ag trabaho, uban nawad ag negosyo, unya depende na lang sa ayuda sa gobyerno. Pero aduna sa uban nga sa panahon sa kalisod, sila ni prosper, sila ni lambo gihapon. So, unsaon man na, nganong ingon na naman, nganong pwede man tang mulambo sa panahon sa kalisod? Tungod kay adunay sistema ang Ginoong Diyos. Na ay financial system in the kingdom of God. Mao nga atong responsibilidad mao ang pagtuon unsa kini nga sistema ug imong buhaton ang gisulti sa Biblia. Amen? Okay? Kung ikaw magtutuo sa Ginoo dili ka sama sa pagano. Ingon sa Matthew 6:22 ang mga pagano, they run after all the things they need. Okay, nag-apas sila kwarta, nag-apas sila pagkaon, nag-apas sila ilang rental, siging gaapas. Maunang siging naningkamot, pero gusto sa gyapon ang bulsa. Pero kung ikaw unahon, imong unahon ang Ginoong Diyos, yung Ginoong ayaw worry ana, ako ang magtagbo sa imong mga panginahanglanon. Amen? Tagbuon yun sa Ginoong Diyos ang atong mga panginahanglanon. Karon aduna na sa ko itudlo ninyo nga unahon gyud nato ang Ginoo, magtrabaho ta diha sa Ginoo. Be a worker for God. Ngano man, when you work for God, He's going to pay you. Okay? He's a rewarder. Siya lang mismo ang mo reward nimo because He pays those who work for Him. Aduna siya pamaagi. Ang imong negosyo, ang imong trabaho, gamita kana para sa Ginoo. Okay, ingon si Jesus Christ, "Come, follow me, and I will make you fishers of men." Kinsa niyang gipangsultian nga come follow me? Kini mangingisda. Pero kining mga mangingisda, mga kaigsuunan, dili ni mga failure nga mangingisda, mga big time ni nga mangingisda. Kumbaga mga big time businessmen. Remember mo si Jesus Christ ingon siya naron nga it's hard for a rich man to enter into the kingdom of God. Niyan sa man ang mga apostles ni-react. May siya, who then can be saved? Kinsa may maluwas? Amo na ba yung gibiyaan tanan Jesus? Ano man, obviously mga dato to sila, kung pobrito mo, react ka to. Are you here with me? Pero yun siya, come, follow me, and I will make you fishers of men. Aduna pa'y mas importante kaysa imong negosyo. Kanang imong negosyo, gahimita na para panangyaw o pamingwit o isda. Meaning, ikaw disipulo, una, ikaduhara na imong pagka-businessman. Ikaduhara ng imong career. Ikaduhara ng doktor ka. Ikaduhara ng lawyer ka. Ikaduhara ng manager ka. Ang una is that you are going to be made into a fisher of men. Gamito ng imong negosyo para pagsangyaw sa balita. Gamito ng imong influensya. Si Cornelius, kay gitawag niya, tungod kay gipakita siya, gitawag niya si Peter. Gipatawag niya, pero pag-abot dito ni Peter, dili lang si Cornelius ang naa dito. Kinsa man, antibuok niyang banay. Why? Because he was a man of influence. Ang iyang impluensya, iyang gigamit para pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. You can find that in Acts 10 verses 1 to 2. Si Lydia, kinsa man na si Lydia, she's a businesswoman. Nagbaligya siya mga panapton nga pangdato. Pangdapton nga kanang mga silk, mga royal clothing. Elite ang iyang mga kliyente. Ang mga kliyente, mga royal family, dili lang ingong panapton nga mga ordinary. Mahalon nga panapton, si Lydia. Pero sa gibuhat ni Lydia, naminaw siya sa pulong sa Ginoo, giabre niya iyang balay
para sa prayer meeting o para sa Bible study. You can find that in Acts 16:14. Unya katong mga tao nga nagsuporta ni Jesus, financially supporting Jesus Christ. Do you know kinsang nagsuporta sa ministry ni Jesus Christ? Mga babae, mga entrepreneurial nga mga babae nga nag-income sa ilang kaugalingon. Sa Luke 8:3, si Joanna, wife ni Cuza, manager ni Herod. Okay, si dili ni ordinary nga bayi. Okay, ang iyang bana, manager ni Herod. Okay, sila ang nagsuporta. Yung dito, Joanna, the wife of Cuza, the manager of Herod's household, Susanna, and many others. These women were helping to support them out of their own means. Mini kini mga bayhana, mga entrepreneurs, kay mga negosyante nga mga babae, sila ang nag-support kay Jesus Christ financially. Okay? So, there is a higher calling for you. Yes, we want you to be blessed. Yes, you can be a businessman. Yes, you're going to become manager. But Jesus Christ said, even to the successful men like Peter, Andrew, he said, come, follow me, and I will make you fishers of men. There is another calling better, another higher calling for you as a businessman, and that is becoming a fisher of men. Gamita ang imong negosyo para magsangyaw sa pulong sa Ginoo. Aduna kay grupo, aduna kay network, aduna kay gitrain. Gamita ang imong authority or gamita ang imong impluwensya aron sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Gibutang ka sa Ginoo diha, unang-una to be a fisher of men. And when you work for God, it's the Lord who's going to bless you more than what you could think or imagine. Why? When you work for God, it's the Lord who's going to bless you. And everybody say, kamong nanindag mura ba ginagmay? Kamong nagbaligyag yuta, kaysa nagbaligyag yuta dire. Wala dire na, baligyan mo yuta, di ba? Ma'am, offer ani, nice kayong balay. Kung mo palit, praise God. Offer them another house, and that is a house in heaven. Tell them, ma'am, nakoy lang i-offer nimo, libre ni, gibayran na ni Jesus. Give me 5 minutes of your time. I'm gonna share to you a house where you can be in. A house that's for free. A house where the gates are pearl. The road, gold. Hello? And you tell them, this is how you're going to do it. And then lead them to a prayer of salvation. You're not only selling them the house, you're giving to them the house in the kingdom of God. And everybody say, kung di mo palit, yeah, ma'am, it's okay. Give me 5 minutes of your time. I'm gonna offer to you a palace in heaven. And this one is for free. You know, when you do that first, when you put God ahead of your business, when you do that, the Lord is going to bless you. When you're offering insurance, you tell them, it's okay if you don't buy. If you buy, that's good. But this insurance is only good for here on earth. But there's another insurance policy that I'm offering to you. And this insurance policy has already been paid for. And that is through the Lord Jesus Christ. And lead that prayer to salvation. Amen? Everything you do it for God. Your business, let it submit to the will of the Lord. God said, come, and I will make you fishers of men. And when you do that, I don't know what God will do. I know He is a rewarder. He is a rewarder. He's a rewarder. He's the one who's going to reward you. He's the one who's going to bless you. He's the one who's going to lift up your business. He's the one who's going to promote you because you put the kingdom agenda ahead over the earthly agenda. And everybody say, amen. Okay? This morning, we would like to dedicate, if you're a businessman and you're going to make a commitment, mag-tithe jud ko, Lord. Kining negosyoha imong hinatag. Pero Lord, I believe you are my partner in this business. Mag-tithe jud ko, Lord. Mag-sow jud ko og seed. Okay? Or if you're working for somebody and you say, like those women, I'm gonna do this, Lord. I'm gonna honor you with my work. Mag-tithe yun ko, mag-separate ko tithe because it belongs to you and you are my partner in whatever I do, in whatever business endeavor I do, whatever work I do. I'm gonna put you first, mag-tithe ko, mag-sow ko seed, and that is going to be every
every blessing I receive from you, that's what I'm going to do. If you're that person, we would like you to stand up. Pastor, I will ask Pastor to pray for you. We're going to dedicate our lives to the Lord. Hello? Are you here with me? And we say, Lord, I make a commitment. I'm gonna be a fisher of men. Gamito nimo, Lord. Ang ako, unya ang mga platform will be my business, my platform will be my job, okay? Ang imong trabahuan is a deep sea. Ingon si Jesus kang Peter, throw it into the deep sea. It's a deep sea. Why people are deep in sin? And there are many people there. That's where you throw the net. And who will throw the net? Ikaw, nga gibutang sa Ginoo diha. May ampo na to. Yeah? Let's stand up if you want to be prayed for and you want to make that commitment. Ampo ta, sunod mo sa akong pag-ampo, Ginoong Jesus. Salamat. Ikaw ang akong source. Ikaw ang manalangin kanako. Ang imong pabor manaa kanako, Ginoong Diyos. Lord, tabangi ko. Gamita ko, Ginoo. Tagay ko boldness. Tagay ko wisdom. Nga sama ni Lydia, sama ni Cornelius, nga ako mahimong avenue. Kundi ang imong pulong masangyaw. Tagay ko courage, Lord. Ibutang ang imong pulong sa akong mga baba. Makasulti ko kanila nga ikaw ang manluluwas. Og salamat nga kining akong negosyo, kining akong trabaho, gikan kanimo. Ako kaning dedicate balik kanimo, Ginoong Diyos. Mao kini ang akong deep sea. Og akong itaktak, akong ihulog ang net aron adunay mga kalag nga maluwas. Og Lord, sa tanan nga ihatag nimo kanako, ako magsaad nga dili ko mupakyas sa pagbalik sa imuha. Og ako magtanom. Og salamat, Lord, sa imong mga saad. Come on, just thank God. Father, I lift up to you your people, O God. Nini mga panahon nga nagkalisod, Lord, ang imong mga katawhan, dili mawadan og trabaho, dili mawadan og negosyo, kundi magkanpadayon sila og expand. Padayon sila, Lord God, nga mo income. Ang tanan nilang buhaton is going to be profitable, God. Lord, ang mga nagtrabaho, Lord, ang imong pabor na kanila, imo silang i-prosper, imo silang i-promote. O Lord, ang panalangin, magagikan kong din, Lord, kay tungod kay ikaw, ang magapanalangin sa imong mga katawhan. Father, salamat ang imong saad tinuod, o dili kami mag-worry, bisan pataas, ang padayon sa pagtaas, ang gasolina, ang pagkaon, ang bugas, dili kami mag-worry. Ang imong mga katawhan, dili mag-worry sa panahon sa kalisod, O God. Tungod kay ikaw ang Diyos ngay lang lagaran, o ikaw ang magapanalangin sa tagsa kanila, Ginoong Diyos. Tinuod ang imong pulong, Ginoo. Salamat kayo, Ginoong Diyos. Kini mong giampo sa ngalan ni Jesus, ug ang tanan mingunog. Amen. Hallelujah. Are you excited? Yes. Okay, you can come down. You bring the tithes and sow your seeds. O ang imong mga panaad sa Ginoo, iapil diha. Salamat sa atong Ginoong Diyos. Hello, PC Go. Aren't you blessed with the blessing point? And now, it's time to give back to the Lord. If you are attending on-site, there'll be ushers assisting you. If you are attending through live stream, please refer to these bank accounts.
And never forget, every believer is a disciple maker and always be a cheerful giver. God bless! Okay, hello, maing buntag sa tanan. Kami di ay mga cruisers sa una, dili na cruisers ra og naong karon, pero dili na cruisers. So, ako friend si Tony kay she came home from Canada man, so we're having this mini reunion. And today, we're going to sing a song about how God never fails. Miracles when you move, such an easy thing for you to do. Your hand is moving right now. You are still showing up at the tomb of every Lazarus. Your voice is calling right now, and I know you're able, and my God, come through again. You can do all things. You can do all things but fail. 'Cause you never lost a battle. No, you never lost a battle. And I know you never will. Everything's possible by the power of the Holy Ghost. You win, it's blowing right now, breaking my heart of stone, taking over like it's Jericho. My walls are all crashing down right now. I know you're able, and my God would come through again. 'Cause you can do all things. You can do all things but fail. 'Cause you never lost a battle. No, you never lost a battle. And I know you never will. You can do all things. You can do all things but fail. 'Cause you never lost a battle. No, you never lost a battle. I know you never will. 'Cause you never lost a battle. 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 You never will. 'Cause you never lost a battle. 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 You never will. I know you never will. You can do all things. And you can do all things but fail. 'Cause you never lost a battle. No, you never lost a battle. And I know you never will. You can do all things. You can do all things but fail. 'Cause you never lost a battle. No, you never lost a battle. And I know you never will. 'Cause you've never lost a battle. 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 Never lost. You never will. 'Cause you never lost a battle. You never lost a battle. Never lost a battle. You never lost a battle. Never lost a battle. You never lost. You never will.
atong pakpakan ng atong maigsuon. Nag-reunion ang mga tiguang. Ay, bata pa di ay. They've been are part of their youth in the past. O karon dili na sila kaayo youth. So Tagalog pa, gayot na. Salamat sa Ginoo nga panagsa mag-abot. Ganina, nag-awag si Pastora nga paampuan o ampuan ang mga naa sa pangahente. You are in sales. I'd like you to stand up. I-request ni Pastora, ako mo ampo, so ako po mo ampo. Paliog, ahente ka and you are in direct line of selling. Saan naman to? Hangin to? Electric fan? Naman to? Sige, ampo ta. You are an agent. You directly sell. And your blessing is dependent on your ability to sell to people. Itasan niyo kamot sa Ginoo. Amahan namong langit nun, ang among gahom wala nagagikan sa among kaugalingon. Gihatagan mo minimo og tahas, gihatagan minimo og abilidad, ug gihatagan minimo Ginoong Dios og mga kahigayunan. Ang akong pag-ampo sa mga ahente, sa mga tao nga naa sa pamaligya, naa sa pagdala og mga panalangin ngadto sa ilang kumpanya, akong pagkampo o Dios nga hatagan nimo sila ligdong nga pangunahuna nga ilang mahanay ang ilang mga produkto nga kinahanglanon sa ilang gikasturya ug ilang makondensir kini sa paagi nga imuha ug labaw sa tanan nga maggamit sila sa pagpakaylap sa maayong balita ug ang katawhan nga ilang pagaduulon mabati ang ilang pagkasinsero sa pagpangalagad diha sa Ginoo bisan pa sa pagpangalagad dinha sa katawhan nga ilang pagasangyawan. Ang akong pag-ampo nga ilang makita nga ang resulta sa ilang pag-ampo ngadto sa mga tao magbunga kini og masa malahutayon nga relasyon ug mabungahon nga pakigistorya sa matag panahon nga naa sila'y mahatag nga oportunidad nga padawaton kang Ginoong Hesus ug tagbuon ni Ginoong Hesus ang ilang mga tinguha ug panginahanglanon. Ang ilang mga makastorya amo nang gitaas karong taknaa, karong si manahuna sa among evangelistic month, Ginoo, magpabilin kaming mainiton sa among pagpangalaga dinha kanimo kay ikaw man ang among Dios nga gialagaran. Gamita ang matagusa nga nagtindog karon Ginoo nga ang Dios mahitaas sa among kinabuhi bisan asa kami bisan unsa pa ang among ginabuhat kay alang mani kanimo ug ang among panginabuhian gikan pud nimo Ginoo mo nang among iuli isukli kanimo ang pagpasalamat paagi sa pagdalagkalag nga imong gikamatyan gimahal nimo ang tao mo nang gibuhat nimo ang sakripisyo. Salamat sa matagusa nga nitindog ikaw ang nahibalo sa ilang kinahanglanon usahay maulaw apan Ginoo tagi sila kaalam nga ilan na noong matagbo ang tao di man sa ilang negosyo kay naay laing ginahuna apan paagi niini Ginoo ilang makaplagan nga naay mga pinahanay nga Jesus ug tanan mosulti og atong pakpakan ang atong mga ahente sa ngalan ni Jesus makalingkod na igsoon kaning pangahente usahay atik-atik rig ning ila waysod pero naa na kas Ginoo mga lagad di lang atik mawala na ng atik-atik ang mahatag ang tinuod na gyud sa ngalan ni Jesus. Si Pastor hiling ni siyang mga tanom naa siya'y usa ka suki sa pananom ingon siya nga day kani gwapo man ni nga tanom pila man ni giingnan siya sa tindera ayaw na ma'am kay pag humagbulak ana mamatay na dayon usik lang imong kwarta. Nalipay siya. Kay gisultian siya sa tinuod. Usay nahitabo, daghan na siyang gipamalit dito tungod kay maayo ang tindera. Dili kay mag-apas ra ka sa imong halin nga, sige ma'am, palit. Gwapo na. Bisa kay baw ka pag abot sa balay, mga matay ra. Ug tanang ahente nga magtarong, musultiog, kay mas dako magag-income. Karon taas ang gasolina, no? Struggle gud ni. Pero, muanes na gyud mo. Moingon mo sa inyong kliyente, ma'am, ang among rate pareho, ragyod, di mi mo taas. Pero, kamo na lang mo sabot nga, naagyoy epekto ni sa amo sa krudo o gasolina. So, kamo na lang po'y bahala. Di lang mi mo muhanay no kung pila, pero
Kung mangutana mo, naapi suggest, pero kung di ninyo kaya, pabilin lang, kami lang mong sugakod usa sa inyong gasoline difference. Ginuuray kan tiguon saon nga hatagan gyud mo og pabor. Sa mas taas nga panahon, mas maayong mga kontrata ang mahatag kaninyo. Tanang mga negosyante nga nagsigig text sa ilang kliyente karon sultiog. Amen. Ayaw sa mag-text naman tas Ginoo. Amen. Sige follow up, ma'am, Lunes na ugma, ma'am. Isulti isa, ma'am, Lunes ugma, Domingo ron, manimba sa ta, ma'am. Amen. Mamalihog ko katong naa sa likod, request lang ko, palihog balhin tadapit sa atubangan para closer ta together, okay? Layo-layo mo niya, daghang bakanting siya sa atubangan ba? Lisod iwali, nga ang siya ang akong kasturya, ingon tong usa ka usher last Sunday, Pastor, ibali na lang nato ang pulpito, dito na lang ka sa likod, kaya mas dagan man tao sa likod. Ko ay bitaw, no? Pero adi lang nato nahuwaton. Salamat katong tulo ka siya sa likod nga mamalhin, nga uluhan ni Jesse. Salamat sa Dios. Ug kuyugan ni Ramil. Thank you, Lord. Amen. Bali lang ta gamay nga sakripisyo ng lakaw-lakaw ginagmay. Nga naman, dali kaayo mo ma-distract kung naa mo sa likod tungod kay daghan kaayong disturbance, no? Naay mga disturbo tungod kay mulakaw, mangihi, enana. Pero kung naa ta sa Ginoo gusto kita makakaton, dili gyud ta musugot nga mawala ang giandam sa Ginoo para kanato karong taknaa. Amen. Sige, igsuon magampo ta. Amahan namong langit nun, gamita ang imong pong sa imong pagtudlo kanamo karong taknaa. Kani ang among bulan sa pagpangalag nga maanad na gyud kami niini ug magpabilin kaming mainiton sa pagdala og mga kalag nga makahatag og kahimayaan sa imong ngalan ug kausaban sa tao nga imong tabangan. Gamita ako o Dios nga imong alagad sa paghanay sa imong pulong nga imong giandam para kanamo og kami tanan. Puyugan ako Ginoo sa pagkakaton sa imong pulong kay ikaw man ang buhi nga Dios nga way kapakyasan. Gamit ang imong pulong, ang imong balaang espiritu pod nga muliok sa among kasing-kasing nga dili mapakyas ang imong itudlo sa matag usa kanamo sa ngalan ni Jesus. Ug tanan mosulti og nakatunan nato sa niaging mga duha na kasimana kay last week nagsugod mo ta sa evangelism anto, gihatagan nato og importansya og bililong pagtagad ang pagpangalag. Atong numduman nakatunan nato ang kaalam, ang pagpangita sa kaalam. Ikatulo na ni Kadomingo sa atong serye ug atong nakaplagan nga ang kaalam usa sa gasa sa Ginoo sa iyang katawhan. Ang kaalam kuyugan sa kahibalo ug pagsabot. Maghatag ka nato og atong matawag nga pagkaayo sa kinabuhi o pagkamalahutayon sa atong mga gipangbuhat. Maghatag ka nato sa excellence. Maghatag ka nato sa mga dapit nga naatay matawag nga kadaugan tungod kay ang kaalam maoy diferensya sa madaugon ug sa mga pildero. So kung madaugon ka na kay kaalam na kay nahibalaan nga nung naabot nimo ang dapit nga imong nasabtan. Mo nang sa mga niaging tuig nakatunan nato ang mga prinsipyo, mga balaod nun sa Biblia nga nagtudlo ka nato nga mahimo tang paboran sa Dios o paboran sa katawhan. Usa ni ana mao ang paghatag og dungog sa tao nga atong gialagaran. Paghatag og dungog sa tao nga nagtabang kanato. Pagka mapaubsanon usa ka ato ng pagatun-an sa pagkakaron nagpabilin kita sa pagkakatun sa kaalam. Naay upat ka kaalam nga atong ginatun-an. Una, nakaplaga nato nga naigitawag nga human wisdom or tawhanon nga kaalam or natural nga pagtubo aning kalibutan na paagi sa makatuna nato sa elementarya, sa mga tao nga nag-alirong sa atong kinabuhi. Kung ang imong mga tao nga gipaminaw, mga dautan, makakaplag ka mga dautang paagi. Pero kung imong mga gikuyugan, mga tarong nga tao, tarong po ng imong makaplagan. O nakatunan po natong ikaduha, gawa sa human wisdom na gitawag nga sensual wisdom. Dili na siya sensual nga bahin sa alawas ng tinguha, pero naanilabot sa gitawag nga siyensya or science nga resulta sa imong panginahanglanon gipaning kamutan ang pagpangita og solusyon. Nanay gitawag ni nato nga psychological, it could be a scientific approach to learning, and this is done in a manner that will improve your understanding on the matter.
Ikatulo na katunan po nato ang dili lamang gitawag nga human or sensual. Ikatulo na katunan po nato ang demonic. Naagyo ay sa Biblia gisulti nga dautan nga mga kaalam, mga prinsipyo nga gitudlo sa yawa nga sikwahi sa kabubuton sa Ginoo. Mga pangunahuna nga mulapaw sa isig katao, pangunahuna nga mutamak sa atong matawag nga katungod sa isig katao ug mahimo nga rason nganong ang tao mabungkag ug mahimong mga dautan. Ug ikaupat ato nakatunan ang langitnon nga kaalam. Ang langitnon kaalam lahi kayo sa human, lahi kayo sa sensual, lahi pud ni sa gitog na demonic, because the wisdom that comes from heaven can stand on its own. Ang mga scientifico masayop, ang mga tinuduan sa katawhan mahimong sayop, pero ang pulong sa Ginoo nagtudlo kanato mahanaw na ang kalibutan, apan ang pulong sa Dios dili gyud kini mausab. So atong makaplagan nga ang kaalam sa Ginoo dako kaayo kini ug mabuhat kanato. Now karong adlaw atong adtuan ang paagi sa pagkuha og kaalam. This is one of the important matters that really will affect us if we're going to really experience the manifestation of wisdom. Grabe igsoon sa akong pagtuon no ni abot yung kog mga siguro 6, 7, 8 times balik-balik pagtuki. Salamat ko sa Ginoo kay last Sunday na emphasize nato evangelism, so I was able to look into again on this perspective. Naagi mga pamaaging Ginoo. So atong sugdan igsoon, unsa may paagi nga makakaplag gyud tag kaalam? How do we really acquire wisdom? Well, Proverbs 4 verse 7. Proverbs 4 verse 7 ngadto sa 9, 4 ngadto sa 9, 7, 9 sa panultihon. Ang pagbaton og kaalam mao ang labing maayong butang nga imong mahimo. Unsa kunoy maayong butang nga imong mahimo? Pagbaton og kaalam. Ingon ang Biblia, ang pinakahingpit nga imong makaplagan mao ang pagbaton og kaalam. Uban sa ato naay kahigayunang makakaplag og kahibalo, pero ato lang gisalikway. Ingon ang 8 sa panultihon, higugmaa ang kaalam ug himuon kaniyang bantugan. Unsay buhaton kuno sa kaalam? Higugmaon, buot pasabot naa kay relasyon, naa kay paagi nga dili ka malayo sa kaalam, nga naa kay paningkamot nga kaalam ug ikaw dili magkatibulaag, apan naa mo'y pagdutdut sa usag-usa nga ang kaalam naa sige nagunong sa imong kinabuhi. Ingon ang Biblia, og higugmaa ang kaalam ug himuon kaniyang unsa? Bantugan. Mga tao ganang mabantugan sa ilang kaugalingong mga pamaagi, pero ang plano sa Diyos simple lang. Magmaalamon ka, moabot ang takna, kay maalamon kang tao, mahimo kang bantugan. Hupti kini ug pasidunggan kaniya. Kung sa ibuhato nato sa kaalam, huptan gud ni nato, siya ang labing dakong dungog nga imong mahuptan. Now, kaning gamay nga bersikulo nga atong gibasa sa panultihon 4:7 ngadto sa 9, nagpakita sa mabuhat ni ini kanato. Uban sa ato no makadungog tag kaalam kay bawo na ko ana. Pero nakita ba sa imong kinabuhi ang kaalam? Kabalo kay igsuon ka ng mga midato, nahimong bantugan, nahimong ilado, tungod na sa kaalam nga ilang nakaplagan, saktong pagpili sa ilang mga gipamuhat ug saktong mga pamaagi. Of course na ay mga taong dautan no nga pamaagi unya nahimo silang bantugan. Pero dili man mao kana ang paagi sa Dios. Ang paagi sa Ginoo matinud-anon ta sa saktong mga butang. So ang kaalam ingon ng Biblia kung ato ning huptan, ato ning higugmaon, dili nato ilayo sa atong kinabuhi, magdala kuno kanato kini og klaro nga pagpasidungog og ingon ng Biblia og mahimo kang bantugan. Now, giklaro sa Biblia nga ang tao nga nakakaplag sa kaalam dili magpabiling kabus, dili magpabilin nga walay alamag, dili siya magpabilin kung asa siya karon,
napulo ka tuig paglapaw sa mga panuigon, nagpabilin ang gyapon sang ingana nga way pagkausab. It's not gonna happen because the wisdom God can give you will translate it into a different kind of life. Ingon sa panultihon 4:22, mulaktod lang kuno sa 22, ingon dito, maghatag kinig kinabuhi ug maayong panglawas ngadto sa makasabot niini. So kung naa kay kaalam, ingon ang Biblia, maghatag nig kinabuhi ug maayong panglawas kay di naman ka basta na lang kaon bisag asa. Piliun nimo champurado og katong gitawag nga mga snacks nga kanang snacks na bitaw nga bisag unsa sa dalan, mas lami ang champurado. Amen? Labihan sa hapon ug Sabado, lami kay na. Hallelujah. Iyang kaingon na lang ta, sana all. Okay. Pero uban, grabe, ang mga gipili nga mga pagkaon nga ilang gikaon, makadaot silang kinabuhi. Uban, sige pagsigarilyo. Kung maalamon ka igsuuno, giitun-an pa nimo unsa gi maayong mahatag sa sigarilyo? Tun-ilang, unsa gi mahatag sa sigarilyo? Tun-ilang, ikaw lang. Why doktor, why tanan? Ikaw lang yun og ang sigarilyo. Unsa may mahatag nimo na taas nga kinabuhi? Makahatag ba na nimo og maalamong pangutok? Maghatag ba na nimo og saktong pananawon? Pastor, sa may labot na sa panigarilyo, pastor. Kay madaot ang imong lawas, madaot imong abaga, di naman tarong kag pangutok. Ina imong tapad, kaniadto to. Oy, namingaw. Ina sa pikas na lang, kay muragwa dito sa pikas. Ina nga, kaniadto to. Kung na imong asawa, ina, di ba dugay naman to? 24 oras na? Gapon di ay. Igsuon, ang kaalam dako kay importansya. Nganong gibalik-balik sa Biblia, wa mo kabantay sugod sa sinugdanan sa panultihon ngadto sa karon na anaman ta sa 12 o 13, Proverbs 13. Gibalik-balik pila ka chapter sa Ginoo ang tinguha sa Dios nga kuha mo og kaalam, ayaw mo pagpabilin nga mga way alamag or simpleton. The Lord wanted that you do not continue on where the status of your life is. So ingon sa panultihon 8:18, nganong gipugos man ni nga atong masabtan ang importante niini. Ingon sa panultihon 8:18, maanaa kanako ang bahandi dungog kauswagan ug kalampusan. Kinsay nagsulti ani ang Ginoo. Kunya gibalik-balik sa imong pagbasa ang Ginoo ug kaalam nag-usara na sila. Ingon sa John 1:1, in the beginning was the Word, the Word was with God, and the Word was God. Pagabot sa panultihon, imong makaplagan, ang Ginoo ni sulti, ang kaalam ni sulti, ang Ginoo ni sulti, ang kaalam ni sulti, it's just one. So ingon ang Ginoo, kung imong makaplagan ng Ginoo, mao ang kaalam, ingon ng Dios, na anako ang bahandi, dungog, kauswagan, ug kalampusan. So unsaon man nato pagkuha og kaalam? Una, natural ni nga pamaagi or usual way of learning. Unsaon man paagi sa gitawag natong pursuit sa pagpaningkamot, sa pagpangita, sa pagnaning aron ka makakaton. Kanang mga panday, for example, no maayo, daghang kung nakaplagang mga panday, maayo kayo, daghang abilidad, pero anong kabusman sige nagpadayon? Ang kinaiyawa nila giusab. Daghan silang mabuhat kung skill lang, no? Pero tungod kay, wa nila giaplikar ang kausaban. Paagi sa like, kapila, Lunes di makatambong sa ilang trabaho kay hubog pagka Domingo o nahurot ang ilang income kay talo sa siktig bakay. Unya, maglali sa magtiayon kay magbali na pud sila pag-abot, mugsiin na pud sila pag-abot og Miyerkules. Ikaw nga mo ni sweldo, tulo pa man ka daw, si'i dayon. Mo nang sa amo, magpatrabaho mis balay, YCE diri ha, kinahanglan ang inyong sweldo, Sabado gina para tibuok. Ya, wa may makaon. Madahang way makaon. Giunsa man din ninyo inyong sweldo ni agi semana. Norot naman pasok. Ano pagkahurot? Gawasan tinuod.
Pilde lagi may pastor. Pero gamay ra noon to ako na pilde. Napay nabilis pamilya. Bantog ra kay mukas advance. Mangita tagkaalam. Ang nami usa ka trabahante sa balay kay naginahinay mamig human na gyud sa balay no. Sugod siya as electrician. Maay kay siyang electrician. Kunya nagka-problema mo ko sa plumber. Sige day siya kuyog-kuyog sa plumber. Nakakaton siya plumbing. Kunya nagkahurot naman duhan naman lang siya nabilin na ami welding ko nga ma-welding ba nimo ingon siya nga daldali anang welding pastor kapila nagkunitan og giunsa na paglihok. Dali ra man na. Nahimong welder. Nagpabuhat ko kaparador, makapanday baka. Sa tanang panday pastor, mo nay una na makatunan pamanday. Kanang duk-duk ra man na pastor. Kay bawo lang ka sa eskwela, sukod-sukod, tarong imong gabas, okay na na. Kay bawo jud ka, kay bawo lagi pastor. Nabuhat yun niya. Ya, pintor na pod. Kay ang agi sa among pintor sa una, naagian ra gyud. So, Brad, nangaburot, silsili lang ni Brad. Kunya siya akong bato, sir, ato ning iskimkutan, iskimkuti lang. Nya, kadi ko pupital, dali ra anak pa, sir, ay. Karon, porma na. Upat na katao. Foreman. Ang mabuhat sa iyang usaw nga pagkatao. You have to pursue it. But pasabot, makakaton yung ka. Dili pwede nga, of course, na kay master, no? Maayo ka sa pamintal, o maayo ba ka sa pamanday, maayo ba ka sa welding, pero dili pwedeng dinara ka kutob. Kinanglan na yung mga kahigayunan, naagyog kay knowledge nga ipursu. Nga naman, para pag-abot sa panginahanglanon, dili na mangita ang taog lain pa. Ikaw lang gihapon. Kana sa regular. Sa driver, uban, kutob ra gyud sila sa 4-wheel. Ang uban, 6-wheel. Pero ang uban, bisag 1,000 wheels, ilang mapadagan. Because they pursue the agenda of learning how to drive a 10-wheeler, a 16-wheeler truck. Ingon sa Isaac, Dad, makadrive ka ng 10-wheeler? Akong drive lang, kaya, pero di na ako mapagawas o compound. Nga naman, Dad, ako yawan ko, kadako anak. Pagliko pala na ako, tanan ako magian, mga bungka ginatanan, kaya di na ako ma-estimate na. So, 4-wheel ragi ka, 4-wheel ragi ko na. Pwede ko 6-wheel, pero dugangan lang natog duha sa kilid, pero mauragin na. You've got to pursue the agenda of learning. Na ay mga tao, no, abtik ayo makakaton. Ni adto, delivery boy. Karon, driver na. Karon, supervisor na. Hantod sa nahimo na siyang manager. Sugod sa ilawom. What I'm trying to kind of express is the idea, kung ganahan kang makakaplag sa kaalam, dili na automatic, maningkamot yun ka, nga makakaton, bahalang nagtawgon nga wa kay alamag, bahalang tawgon ka nga wa ka kahibaw, tinuod man sad. Pero ayaw po pakaroon ingnon nga kahibaw ka niya, dili kay kahibaw niya, pag abot sa imong agi, kampat. Ingna imong tapad, ayaw po pataka-taka. Pagpatudlo po, og tanan nga naminaw masultiog. So the proof of desire is pursuit. Ang pamatuod nga naa kay tinguhang makakaton mao ang pagnaning. Ang pagpaningkamot, ang pagpamuhat sa dili nimo na andan para lang yug ka makakaton. Kanang mga taong naay makaplagan nga bagong mga butang, gi-research na nila. Kanang mga batanon karon, nangutana ko, unsaon pag-transfer sa akong Google Drive, naa naman ko'y Google Drive nga anli, pero kaning Google Drive nga kuyog sa akong Gmail, sige magsulti nga puno na. Itubag ko sa kunak, hatagil ako kurang adlaw dad, ako nang tunan niya, by tomorrow, naa na siguro tayo tubag ana. Pero kung kung ikaw tong klase nga tao nga, wako kay bawa ana, goodbye. Di nakakatabang. So when something comes up in your life and you don't know, and there's an opportunity for you to learn it. Libre ba ya ang YTU? Saan ang YTU, Pastor? YouTube University. Talira kayo. Nga kag science, naa sa YouTube. Nga ka og technical, naa sa YouTube. Naas pamanday, naa sa YouTube. Kana mga DIY o do-it-yourself, naa sa YouTube. Naa sa YouTube, tanan. Nga, di man kanya. Igora ka mong YouTube, kay tanong kag salida.
Mas taas pa ang lasadang komersyal kaysa imong salida nga gitanaw. Pagkakat-o na lang og tarong sa ngalan ni Jesus. Amen? So the proof of desire is pursuit. Kung tinuod kang gustong makakat-on, naa kay paningkamot. Amen? Kung wa po ka kabalo, sultig yung tarong, sir, di pa ko kabalo, pero tudloan ko ni mo, sir, kaya ginan ako, sir. Tudloy lang sa ako. Pero ayaw pong patuga-tuga kay na, masisanti noon ka. Maayong buntag. So una is paningkamot, okay? The usual, natural way. Nganong uban, nagmalaho tayo, nag-increase ang ilang knowledge, nag-improve ilang kinabuhi, kay naningkamot sila. Ayaw kuntinto kung asa ka karon maurag yug ka. Kay na ay plano ang Ginoo palambuon yug ka. Iyang plano, di ba? Jeremiah 29:11, my plans is to prosper you, plans not to harm you, but to give you a hope and a future. Ang tumong nako, ingon ng Ginoo sa imong kinabuhi, nga hatagang kag malambuon nga kinabuhi. Dili ka dauton. Apan mahimo kang labing napanalanginan o makapanalangin ka sa ubang tao. So una, paningkamot, unsaon paagi nga kita makakaton, makakaplag og kaalam? Paningkamot. Desire is proven by your pursuit of that agenda. Ikaduha, makakaton ta, natural way niha. Una, pagpaningkamot. Ikaduha, paagi sa kasakit. Uban sa ato, di makakaton, hantod dili moagi og kasakit. Hangtod sa dili makiha. Padayon sa kabuang. But when they realize what they're doing is really giving an impact that hurts them the most, then they find it's not good. What do? They change their lifestyle. Dili na sila. Kanang mga ninigarilyo nga naanay cancer sa baga, uso may isulti sa doktor, dong, naanak kay cancer sa baga, second stage. Dok, buhata ang tanan nga mawala na. Ingo doktor, ihunong gini mo sigarilyo. Di nagyug ko manigarilyo. Okay na, cancer naman, pero wa pa to ma-cancer. Dayon silingan. Mayong buntag. Grabe, bino, palahubog, matagbuntag, tuwa si Nibra, tuwa si Pundador, tuwa si Black and White, tuwa si White Horse. Wala na, nasunog ang atay. Ingon ng doktor, nganong yelo man kakayo? Basig ni mistiso ko, dok. Atong nang check upon, kita ang liver, nagkasunog-sunog na. Kusog ka mo inom, no? Panagsara ko, dok. Nganong masunog man ang imong atay kung panagsara? Kasara man, dok, sa usa ka adlaw. Ako na adlaw di ay. Mao na. So pag-ingon nga, mamatay ka ani. Ayaw po, dok, oy. Hatagi kong vitamina. Maningkamot na noon ta, tungod kay nanay epekto. Igsoon, kaning kasakit or pain or hurt that you go through will help you correct the wrong. Pero lahi na ang paagi sa pagtudlo nimo. Muagi na ka og mas dakong gasto, muagi na ka og dako nga suliran, ug naanay epekto sa imong pamilya. Niadto ikaw ra unta to, ikaw ray nag-inom-inom, ikaw ra nagbuhat sa mga dautan, pero karon naigo na ang imong lawas, tibuok banay apektado. Kaya ngano di na makakatarbaho, di nakaka-provide, di nakakabuhat, di nakakalihok, di na tanan. Ug ang tawo nga wa untay labot sa imong kabuang, sila na karon ang mahasol tungod kay nipili ka sa sayop nga butang. Pero tungod ni ana, di nagyug ka. Di nagyug ko, pastor, di nagyug ko muusab ana. Bitaw. Kanang mga marites, usap po na kadako nga problema. Daghang kiha, gikan sa gitawag nato nga oral defamation o gitawag nga libel suits, civil cases, nga naman. Sagad ra kag yaw-yaw, wa kay kalibutan unsa ka tinuod ipong gipangyaw-yaw tungod kay imong nadunggan sa pikas, pasapod sa pikas. Ing na imong tapad kaniadto to. Amen? So when do you, naturally, how do you really learn? Number one is, proof of desire is pursuit. Number two, through pain. Kasakit. Pili lang ka.
Pwede ka makakaton, kanang magkaingon-ingon na ka, o pwede ka makakaton sa wa pa mahitabo, nakakaton na ka. Amen. Kanang panikas, unsa pa diha, mubalik man gyud na. Kung saan naman nga di nagyug kumusab, sir, bitaw, kay nasakpan naman, pero wa pa ito masakpan, padayon ang negosyo. Now, atong tan-awon sa Biblia, no, giunsa man pagpahimutang sa Biblia ang pagpangita sa kaalam. Atong tan-awon ang istorya ni Job. Dinhig ko na lingaw nga no. Ang Job 28 is all about finding wisdom. Muratag mga archaeologists, muratag mga tao nga na ni journey, ni panaw, kuyog ni Job. Atong tan-awon, ako lang basahon no, atong basabtan, taas-taas kay tibok chapter, pero gusto kong makita ninyo ang pagpangita ni Job o ni Job sa kaalam. Atong tan-awon, Job 28. Adunay mga mina sa plata, ug adunay mga tunawanan sa bulawan. Ang mga tao magminag puthaw ug ang tumbaga tunawon gikan sa mga bato. Usisaon nila ang naglugitom nga kangitngit, uting kayon ang kinahiladman sa yuta, ug kubkubo nila ang mga bato diha sa kangitngit. Layo sa mga puloy-anan o gagianan sa mga tao. Magmina sila, magtrabaho taliwala sa kaminga ug ilalom sa mga lungag, magkumbitay sa mga pisi. Mga minero. Ngano man sila ang tuwa dito, kay nangita sila og mga bulawan, ngita sila og mga, unsa pa, plata, nangita sila og sige pangita sa mga minero, mga minerals, mga na ay value, nickel, o unsa pa nga gipangita sa mga mina para mahimo na silang panalangin. So, gipakita ni Job ang mga paningkamot sa mga tao nga gusto makakaplag og panalangin or atong tawag nga bahandi. Layo sa verse 4, layo sa mga puloy-anan, agianan sa mga tao, magbina sila, magtrabaho, taliwala sa kamingkog, ilalom sa lungag, magkumbitay sa mga pisi. Versikulo 5, ang mga tanom nga atong kanunon, mutubo sa yuta. Ang ato kunong mga tanom nga kanunon unsa? Now, ako lang i-insert gamay nino. Kaning mabasa bito nimo sa in English man God, and on the earth you will get your food. Ang word ng earth represents not only physicality of the earth, but it represents people on earth. So mabati galing nimo mabasa ang puong sa Ginoo nga kalibutan na anay labot sa katawhan. So kung gusto kang makakaplag og pagkaon, ingon siya makaplagan na nimo sa yuta. Pero ang earth, usa sa definition sa Hebrewanon o sa Griego, nagbuot pasabot katawhan. So nagpakita po diri nga kung gusto kang makakaplag og pagkaon, pangitaa ang tao. Pangitaakin sa igsoon? Mauna nga atong sabtuno ang tao gasa. Karon problema pa na nimo, karon grabe ang kasakit yang gihatag. Pero moabot ang panahon kanang tawhana mahimo ng panalangin nimo. So makakaton gyud tao gatag pasidungog, pagatiman og tarong, pagtratar og tarong sa isig katao. Kay ngano, usa ka adlaw mahimo ng panalangin nimo. Kung tarong ka, moatiman, makasabot ka sa Panginoon, kay kung makaplagan nimo ang tao nga gitagana sa Ginoo nga mutabang nimo, makaplagan nimo ang pagkaon. Ako lang nag-i-insert no because that is something that we have to look into. Ingon siya, verse 5, ang mga tanom nga atong kanon mutubo sa yuta. So because of the earth we are able to eat, and because of the earth we're able to satisfy needs. Mauna nga ang tao, as far as the Lord is concerned, you have to always remember blessing sila. Muna hangtod karon no, please paminawa ko pag-ayo, paminawa ko pag-ayo. Kung hangtod karon naa pagyapon kay kaligut-gut sa usa ka tawo, na kay problema sa pagtudlo sa Ginoo. You haven't really conquered what God said is a gift over your life. Kung hangtod karon suko lang gyapon kanang tawhana, wa gyud ka kasabot sa gitudlo sa Ginoo nga kanang tawhana panalangin na nimo sa taliabot nga adlaw. Ug tanan nga nibati niini mosulti og badayon ta sa pagbasa bersikulo 6. May mga sapiro, mga bato ug mga bulawan diha sa abog niini.
walay banog nga makakita sa dalan paingon sa mga mina, ug walay agila nga makalupad ibabaw niini. Akong balikan sa versikulo 6, may mga sapirong mga bato ug may mga bulawan diha sa abog niini. Walay banog nga makakita sa dalan paingon sa mga mina ug walay agila makalupad ibabaw niini. Walay leon o bangis nga mananap nga muagi niining mamingawng mga dalan. Kubkubon sa mga minero ang mga batong bantilis. Bugwalon ang mga bukid. Samtang maglungag sila sa mga bato, makaplagan nila ang bililhong bato. Kaluto nila bisan tinubdan sa mga suba ug dadun sa gawas ang mga natago. Verse 12. Apanhain man ang tinubdan sa kaalam. Dinini mo makita ang versikulo ang chapter 28 is all about wisdom. Gidescribe ni Jacob ni Job nga grabing paningkamot sa mga taong pangitaon ng mga oro, plata, mata. Gimata-mata na lang ang uban. Grabing paningkamot just to find something adto sa mga liblib, mukawkaw, mukalot. Hantod sa makakita sila. Pero ingon si Job, grabe. Apanhain man gyud ang tinubdan sa kaalamog, asa man nato hikaplagi ang pagsabot. Sa tanan nimong paningkamot nga imong makaplagan ning mga maalamon nga kalihukan, ingon ng Dios, dili na nimo makaplagan sa gitawag nato nga pangalkal ug yuta, di nimo makaplagan sa pangitag bulawan, di nimo makaplagan ang kaalam paagi sa pagngadto kabukiran, pagbugwal og mga butang. Ingon siya, kanang mga butang nga, dali ra na mabuhaton tungod sa science. Pero kung mangita kag kaalam nga nagagikan sa sakto nga tinubdan, ingon sa versikulo 12, apanhain man ang tinubdan sa kaalam, asa man nato hikaplagi ang pagsabot. Ang kaalam wala diha sa mga tao, wala nasayod sa matuod nga agianan, padulong niini. Ang kahiladman sa kadagatan nagtugan nga wala didto ang kaalam, sa kadagatan wa didto. Dili kini mapalit sa salapi o bulawan. Ang kwarta di pud na magamit sa paghatag og kaalam. Dili kini mapalit sa labing maayong bulawan o offer sa mga alahas. Mas bililhon kini kaysa bulawan. Grabe, ang kaalam kuno mas bililhon sa bulawan. Pero nganong wa man ni nato gipangita? Grabe ang pagpangita sa tao, nigamit og bako, nigamit og grader, gigamit ang tanan para makakuha og mina. Nya ingon ang Biblia, mas labihan paning kaalam kaysa kaning mga bulawan. Asa man nato hikaplagi ang pagsabot. Ang kaalam wala diha sa tao, wala sa nasayod sa matuod nga agianan. Padulong niini bersikulo 14, kailad man sa kadagatan, nagtugan nga wala dito ang kaalam. 15, dili kini mapalit sa salapi o bulawan. 16, dili kini mapalit sa labing maayong bulawan o offer sa mga lahas. 17, mas bililhon kini sa mga bulawan, sa sanggaanan nga bulawan o sa labing maayong bildo. Bililhon pa ang kaalam kaysa mahalong bato sa dagat, sa kristal sa mga orubi. Ang labing maayong tupasyo, lungsayng bulawan sa Ethiopia, dili ikatandi sa kabililhon sa kaalam. Nanhain man di ay tinubdan sa kaalam, asa man nato hikaplagi ang pagsabot. Walay binuhat ang makakita niini. Bisan ang mga langgam nga naglupad, di kabaw asa. Bisan gani ang kamatayon ug kalaglangan miigon, igo lamang silang nakabalita nga naa di ay kaalam. Versikulo 23, kay ang Dios lamang ang nasayod sa dalan ug sa dapit diin atua ang kaalam. Ako'y makakita man siya bisan sa kinasuukan sa kalibutan. Kay makakita man siya bisan sa kasuukan sa kalibutan ug sa tanan ilalom sa langit, sa dihang gihatagan sa Dios ug gahum ang hangin ug gilatid niya ang gidakon sa dagat. Sa dihang gimbutan sa Dios, asa mahulog ang ulan, asa maagi ang kilat, maukadtong higayuna nga ang pagbutyag niya sa kaalam, gisulayan ang bili niini. Natugkad niya kini og iyang gikahimutan, unya ang Dios mingon sa tao, kahadluki ang Ginoo aron ka magmaalamon. Grabe no, kung imo lang ning tun-an ang journey ni Job, ang iyang pagpanaw, pangita, unsaon makaplagan ng kaalam. Wala sa mga patay, wala sa mga agila, wala sa mga kadagatan, naa
mangyud kini sa Ginoo. Mauna nga mas bililhon pa kuno ang kaalam kaysa mga bulawan. Mas bililhon pa kuno ang kaalam kaysa mga butang nga maghatag og bili sa imong kinabuhi. Pero wa ta ni hatag sa saktong pagtagad niini. Munang ang Ginoo nagtudlo para ginihog nga pangitaa ang Ginoo. Ingon siya sa bersikulo 28, kahadluki ang Ginoo aron ka magmaalamon, biyai ang dautan aron ka makasabot. Ang Dios lagi makahatag igsuon. Mayong Dios sa tayo kong kaalam. Di man na yung anak. Mararakag ni litanya o usa ka bersikulo. Ambot kong kailan mo ni Pat Robertson, karaan na siya amo ng panahon nga ilado nga alagad sa Ginoo. Si Pat Robertson mo na ang nagsugod sa 700 Club. Sa iyang pagsugod ni ampo siya tulo ka butang. Documented ni siya. Nangayo siya sa Ginoo og wisdom, nangayo siya sa Ginoo og pabor. Ingon siya sa Dios, Lord, give me wisdom, give me favor, ug ikatulo niyang pangayo, give me the anointing of the Holy Spirit. Mo nang naa siya discernment, makakita siya sa mga kasakit, balatian sa mga tao, iyang isulti sa television unya kalit maayo ang katawan. Kaning tulo nga iyang gipangayo was more than enough for him to be used by the Lord. Nangayo siya ani hingpit sa iyang pagbati nga gitinguha gyud niya sa Ginoo. So kung atong subayo no sa tao nga naa na karon giunsa man nila pagkakaplag ang kaalam nga anaan nila. Atong subayon nga giunsa nila kay ano. Dili man mahimo nga bisan asa ra ka. Naatay matawag nga makopyahan o makaplagan nga kamatuoran giunsa sa mga nauna sa ato pagkuha nila sa ilang mga nadawat. For example, ingon sa Hebrews 6 verse 12, sa Hebreo 6:12, di mi ganahan nga mahimo mong mga tapulan apan inyong kopyahon ang mga tao paagi sa ilang pagsalig ug pasensya pagka mapailubon nakaplagan nila ang gisaad sa Ginoo. So gitudluan ta sa Hebreo 6:12 nga kung gusto ta nga makaplagan ang ilang pagtuo, ang kaalam nga na nila, ang panalangin sa Dios, ang diog sa Dios, atong tan-awon ang ilang pagtuo. Atong susihon ngano nila ning nakaplagan. But pasabot na akay model, na akay gigamit nga basihanan nganong buhaton nimo ang imong pagabuhaton. Sama na sa mga engineer nganong nahimo silang maayo kay naa sila'y gi-role model, naa sila'y nagtudlo kanila. Kung mahimo kang maayong doktor tungod kay naay nagtudlo nimo. So kaning mga pagtudlo mura ni siya og paagis Ginoo para ma-personify o para nimo makaplagan unsaon pagdawat sa kaalam. Kitahay no, kay ang tanang saad sa Ginoo kay ingon ng Biblia nga ang tanang kaalam makaplagan na gyud Ginoo. Wala na sa pagminaw, wala na sa pangitas ilawom sa dagat, wala na sa taas sa langit, naara gyud na sa Ginoo. Now, ang saad sa Dios tanana na ay kondisyon. Ang wala lay kondisyon ang iyang paghigugma. Pero tanang saad sa Ginoo na ay kondisyon, dili ka makadawat sa iyang saad kung dili nimo i-comply ang kondisyones nga nagbato ni ini. For example, ang kaluwasan. Ato lang i-mute nimo ang example ng kaluwasan. Unsa may sulti sa Roma 10:8. Atong tanawan ang Roma 10:8 ngadto sa 10. Atong mga in English nga nagbisaya sa media, Romans 10:8-10. Kabalo ba mo nga atong media? Nagsigi pa sila tapad sa ilang Google Translate na ako'y Bisayon, ilang pangitaw sa Bisaya ni. Magsigi pa nag-ihap, unsay 11, 12, 13, 14, 4. Kay wa pa maanad. Igsuon ang atong batanon, tudluin taon ninyong binisaya nga pag-ihap. Amen? Na ako'y kailang nga batanon. Niingon siya, Manong, pila man ang pliti, gikan diri nga to. Ingon tong Manoy, 40. Mahalagod, 80 na lang. Ingon ng Manoy, sige, okay na ko. Wapit siya kay Bao, pag uli niya ilang dapit, ingon, saan din ng 40? 40. Hala!
Mao, nahalag yun ka. Lipay kayo ang habal-habal driver nimo. Kay gidubli nimo ang iyang gihatag nga pliti. Sige, in English pa more. Okay, okay raman ang mag-in English ka, pero ayaw po kalimti ang imong ginikanan nga panultihon o lingwahe. Romans 10:8-10. Ang giingon mao, duol kaninyo ang mensahe sa Dios. Anaa sa inyong mga ngabil ug sa inyong kasing-kasing. Sa ato pa, ang mensahe sa pagtuo nga among giwali. Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Kristo mao ang Ginoo. Og sa kasing-kasing mutuo ka nga gibanaw siya sa Dios. Gihimo kitang matarong sa Dios kay nagtuo man kita kinasing-kasing gayud ug maluwas kita gipadayag man nato kini. Adto ta sa 13. Sumala sa kasulatan, ingon na Biblia, ang tanan nga magsangpit sa ngalan ni Jesus maluwas. Apan unsaon man nila pagsangpit kaniya kung wala sila mutuo? O unsaon man nila pagtuo kung wala sila makadungog sa mensahe? O unsaon man nila pagdungog sa mensahe kung walay miwali? O unsaon man sa pagwali sa mensahe kung walay gipadala nga magwawali? Sumala sa kasulatan, pagkatahom sa mga tiil ni adtong nagwali sa maayong balita. O sa may gihatag nga example na rin anong atong matawag na naay kondisyon ng mga saad sa Dios. Kung naay kondisyon, but pasabot dili lang kamo angkon para makakaplag kaalam paagi sa imong kaugalingong tingwa na ay mga kondisyones. Sama sa kaluwasan, ingon na Ginoo, maluwas ang tao, ingon sa verse 13, paagi sa pagsangpit sa ngalan ni Jesus. Pero unsaon man nila pagsangpit sa Ginoo? Kung wala sila mutuo. Unsaon man nila pagtuo kung wala sila kadungog sa mensahe. Unsaon man pagkadungog nila sa mensahe kung walay muwali. Unsaon pagwali kung walay mupada sa mga magwawali. But pasabot, ang tao maluwas kung una na ay muwali nila para sila makatuo, musalig, o pagsalig nila, unsay sunod nga may tabo, kay nakadungog sila sa pulong sa Ginoo, mutuo sila, pag human nilang tuo, musangpit na sila sa Ginoo. O pagsangpit nila sa Ginoo, resulta sa ilang nadungog sa magwawali, maluwas sila. Subot pasabot, dili lang ka basta maluwas, kay ganahan kang maluwas. Maminaw ka sa magwawali. So, importante ang mga magwawali. Ingna imong tapad, ikaw usa sa mga magwawali. Atong balikan, ingna imong tapad, dili lang ka driver, magwawali pug ka. Dili lang ka engineer, magwawali pug ka. Ingna imong tapad, dili lang ka assessor, magwawali ka. Di lang ka negosyante, magwawali ka. Ang imong pagwali magdala sa tao og pagsabot sa pulong sa Ginoo o makatuo sila sa pagtuo nila, makasangpit sila. Pagsangpit nila, di na nila ma-experiensya ang kaalam. Subot pasabot ang kaluwasan, Subot pasabot ang kaalam sa kaluwasan magagikan sa pamaagi na ay kondisyones. Dili ka basta maluwas lang tungod kay gusto kang maluwas. Maminaw ka sa pulong sa Dios paagi sa mga magwawali. Ang magwawali, muhatag kanimo pagtuo sa pagsagya sa pulong sa Dios, mudala kanimo og pagsalig sa Ginoo hangtod nga ikaw makasangpit sa Ginoo. Now, atong tanawon pa padayon ang importante sa paglantaw sa pagpangita og kaalam, pangita paagi sa tao nga imong gigamit nga sukaranan. Mura ni siya, kung gusto kang makakaton sa pag-drive og 10-wheeler, magpatudlo ka sa mga haniti nga mo drive og 10-wheeler. Kung gusto kang makakaton unsaon pag-drive og eroplano, di ka magpatudlo sa mga tricycle driver. Magpatudlo ka sa piloto. Subot pasabot, naakay mga pamaagi nga imong sundon. Sa Biblia, unsa may pamaagi. Kung gusto kang makakaplag sa gitawag na deliverance ministry, pagkakaton kang Moses. Giunsa man sa Ginoo paggamit kang Moses. Gikan sa pagkaulipon nila sa Ehipto, gipalingkawas sila sa Ginoo, gigamit si Moses aron sila makangadto sa maayong yuta. Kung gusto ka nga makakaplag sa atong gitawag nga mga panalangin sa Dios. Tun-i si Abraham.
Kay si Abraham gikan sa gamay nga banay, gikan sa gamay nga dapit, nahimo siyang amahan sa mga kanasuran ug naa niya ang tinubdan sa mga panalangin. So kung gusto kang makakaplag aning dapit sa panalangin, tun-i si Abraham. Kung adto sa akagawasan, deliverance, tun-i si Moses. Kung gusto ka makakaplag sa gitawag nato nga encounter of God, kanang makasinati gyud ka sa presensya sa Ginoo, tun-i si kisaman, si Jacob. Si Jacob naagid siya encounter sa Ginoo. Unsa may mga gibuhat ni Jacob, nganong nakakaplag man siya sa Ginoo, nganong tinuuray man gyud ang iyang eksperyensya sa Ginoo, nga gikan anang eksperyensya sa Ginoo, giusab ang iyang ngalan from a deceiver into Israel. Lord, giunsa man ni Jacob nga nahimo gyud niya ang pakig-engkwentro diha kanimo. So naa kay mga tao tan-awon sa Biblia. Ingon ko, pastor, ganahan ko makakaton gyud tinuuray nga pag-ampo. Tan-awa si Elijah. Sa James, makita nato gitudlo sa Biblia nga si Elijah gigamit sa Ginoo sa iyang mga pag-ampo. Nga moampo si Elijah nga why mo uwan? Ampo si Elijah mo uwan. Ingon si Elijah, maminyo ka, mga minyo tanan. Ay, wala ito. Pero, murang ana ba? So imong tanawon sa Biblia kinsa iyang gigamit sa usa ka aspeto aron nimo makaplagan ang kaalam nga gusto nimong ma-experience. So gipersonify sa Ginoo kung gusto ka nga makakaplag og unsa pa imong usan pagsulbad sa mga suliran, paminawa pud si Santiago. Grabe si James sa paghanay aning pagsaktong hunahuna kung naa na kay mga suliran nga giatubang. So kaning mga butanga imo makaplugan nga ang Ginoo mismo ang nagpahimutang. Nganong naa siya sa Biblia para imong makaplagan tun-an unsaon nimo pag-experience ang ilang mga na-eksperyensya. For lack of time, di na ko masulti na ang mga mabasa ang bersikulo. James 5:13 to 18 bahin sa pag-ampo ni Elijah, ngadto kang Abraham sa Isaiah 51, ngadto kang Jacob nasa Genesis 28, Genesis 32, bisan sa Psalms 24. So if you want deliverance ngadto kang Moses, katon gyud ta nila. Now, ang atong gitun-an karon kaalam. Kinsa may atong susihon sa Biblia nga magtudlo nato sa kaalam, pagdawat sa kaalam. Nga tao nga gigamit sa Ginoo. Kinsa man. Tanang katulugon mo siya gitug, amen! Nay usa. At least usa na lang. Again, kinsay atong gamiton nga basihan kung gusto tang makakaplag og kaalam? Kinsa man ang ilado sa Biblia nga maalamon? Solomon. Ngano ni mo manubag oy? Kuwang mos champurado? Nabitin mo sa champurado? Tubag po taon, oy. Kisay atong tunan? Proverbs. Mao. So, atong tanawon si Solomon. Kabalo ba mo si Solomon? Sawa pa siya nakaengkwentro sa Ginoo, di siya maalamon? Wala nasulti sa Biblia nga when he was born, he was already knowledgeable. It was not in the scripture that Solomon was known to be a man of wisdom right when he was given birth. He was only made mention that he was the son of David. Sumulunod sa kanan, pero there was nothing spoken about his uniqueness that he grew up in wisdom. Dili sama ni Jesus nga sa iyang pagkabata, he got the favor of man and the favor of God, and he grew up in the stature with wisdom. Muna kung ikumpara nimo sa Jesus ug Solomon, layo ra. Jesus Ginoo man, si Solomon binuhat man sa Ginoo. So ang puntos mao nga nagsugod si Solomon, dili siya bright. Di po siya nato matawag nga bright. Kay wa mong gigisulti sa Biblia nga maalamon siya hangtod sa nahimo siyang hari og nakig-engkwentro ang Ginoo kaniya paagi sa damgo.
Sunod semana ato ng makatunan. Alas 9 naman. Amen? So balik ta next week. Amen? Timan igsuuno, ang kaalam maghatag kaninyo og advantage. Kung mahimo kang successful or failure, has got to do with your wisdom. If you're going to do exploits, mighty things that no human being can normally do, it's because of the wisdom you have. Kabalo mo nga ang mga maalamon, kusog pud mo bati, pero malabwa nila ang pagbati paagi sa ilang kaalam. Amen. Dili sila magpada sa pagbati. Masulti ang gamay, di na magpakita. Mayaw-yawan. Sayo po itong imuhod. Ano na ko makita nila kay kisulti ang kakasayam ko? Diyan na isakto ako na isik lang ko kasayam. Ay, igsuon. Pagtarong. Gisultian ka, aron ka mahimong maalamon. Dili ka para mag-arte-arte. Wa ka nang apply sa bahay ni kuya. Kung gitudluan ka, nakasab-an ka, salamat sa Diyos kay makakatun galing ka, di naman na mausap. Amen? Giinan ka, ayaw ing-ani pagtrabaho kay maot ni siya. Pagbalik sa imong nagtudlo, mao lang gihapon, mao nang makasab-an gyud ka, asa man nimo utok? Tanaw sa sapatos. Naaman day sa tiil. Wa gyud gamita. Maminaw ta igsoon mo. Ingon na lang bataw, kahinay nimo mosabot. Kay wa man naminaw. Naminaw pa to, hait kayo panabot. Ug tanan nga hait ang panabot mosulti og. So igsuon maminaw tano atong tan-awon unsay mga pamaagi sino next week the Lord willing atong tan-awon ang pagpangita sa kaalam paagi kang Solomon. Giunsa man ni Solomon nga nahimo gyud siyang maalamon. Ang kalami sa Biblia igsoon wa gitago sa Ginoo. It was not hidden for Solomon. It was plainly revealed. So we'll learn of it next week. Ug tanan mosulti og amen. Evangelism month nato karon palugig suon ang dasig nato matag simana na atay madalang kalag sa Ginoo. Pursuit is the proof of desire. Kung gusto gyud na nimong mabuhat, imo gyud nang paningkamutan. Nagmalipayon tano sa Bible study nila Alj, Bible study nila Rap Enriquez nga Villacorta nga ang ilang mga batan-on nadala na gyud sa cruisers. Magmainiton nga nangalagad sa Ginoo nga naa sa cruisers. Daghantang bagong training. Karon ato pang kulang-kulang pata sa mga kaigsuunan kay nagstrikto ko ingong si Chanel Shan, implement nato ang rule. Kung mubarog sila sa pulpito, mukanta, muawit, musayaw, mutukar, kinahanglan naa sila D-group. Di man mahimong ang D-group ato lang ibutang nga muralag gisulti. Kung di sila mo tinog D-group, di gyud sila katukar, di gyud sila ka sayaw, di sila kakanta. Policy gyud na nato. Anong nataligam naman na? So Chanel started to implement the rule. Karon, nahurot ang banda. Put pasapot, why mga D-group? Why devotion? Puro emosyon. Pero karon naginahinay nagbalik. Kay ilang ang nakatunan nga maayo di ay mabuhat kung musubay ta sa sistema sa Ginoo. Sa Ginoo man ang pamaagi. Kabalo ba ka sa Old Testament, dili ka pwedeng mangalagad sa Dios kung dili ka tarong nga alagad sa Ginoo. Og tanang mga lagad masulti og. Ya paso dili pa man ko tarong, di pagtarong. Wa pa man ko nausab, di pag-usab. Ano nga man ka magamit? Kaya wa pa man ka nag-usab. Di pa ka ganahang mag-usab. Ganahan pa ka sa imong kasalanan. Ihunong na naigsuon. Ganahan pa kang muagi sa kasakit? Aw ikaw. Kay bawo ka nga naa kay asawa. Pero naon kay laing uyab. Masama na. Maayong buntag. Ingon sila kanang mga kaning mga naas barko.
In every port, report. Kada kuno pier, naapod sila reportan. Kaniad to. Amen? Di ta mapandol ha, ina mo ta pa, di na ko mapandol. Wag yun, naminaw na. Gusto ta makakaplag sa kaalam? Duha na lang. Let's listen to the voice of God. Father, I come before you right now. I lift up to you your people. Ikaw, O Diyos, ang mapahimutang sa imong tumong, sa imong gusto, aron among makaplagan ang mga maayong butang. Ikaw ang Diyos na among gialagaran. Unyang alauna, among dadon ang among mga D-group leaders, gikan sa mga first gen, among makaplagan ang imong paglihok sa among kinabuhi. Gamita mi Ginoong tanan. Karong si manahuna among makaplagan kalag maluwas tungod sa imong paggamit sa matag sa namo nga anaa diri. Salamat Ginoo. Maayo ka nga Dios. Wala kay laing tumong kundi ang amo lamang kaayuhan. Sa ngalan ni Jesus ug tanan mosulti og atong pakpakan ng Ginoo. Salamat sa Dios. Microphone. Praise God. Kisay mo balik next week. Mubalik tang tanan next Sunday, ha? Makatunta bahin sa kaalam. Kinsa nga kinabuhi atong tan-aon? Solomon. So adunay mga examples gihatag ang Biblia nga diin kita makakat-on. Praise God. Let's all stand up. Unsay atong buhaton this week? Naron isulti, isangyaw ang maayong balita. Unsaon pagkaluwas ang mga tao, sila nakadungog. Pero unsaon nila pagdungog kung walay gipadala o walay nagsangyaw, kinahanglan na magsangyaw. Amen? Ang tanan nga mga maalam, moingon og, remember this, he who wins souls is wise. Ang taong maalam, magkabig og mga kalag. Taas na to atong mga kamot. Ginoo, nagkatubo ang kaalam sa imong mga katawhan. Nag-raise up ka og mga maalamong katawhan diri sa PC Go. Sa ilang nadungog, ila kining gidawat o kini ilang mabuhat sa ilang kinabuhi. Lord, maalamon sila sa ilang panimalay, maalamon sila sa ilang mga trabaho, maalamon sila sa ilang negosyo, maalamon ang mga batanon sa ilang eskwela. Sa tanang aspeto sa kinabuhi, ang imong mga anak nagatubo sa kaalam. Maalamon sila, bisan pa sa pag-handle sa ilang mga pangwarta. O kanong simanahan na Lord, salamat nga tanan nilang buhaton, kini gibase sa kaalam. Ang imong pabor, magauban kanila, mag-abre kag mga pultahan. Lord, ikaw ang magahatag og success sa tanan nilang buhaton. O gimo silang proteksyonan sa sakit, proteksyonan nimo sila sa mga dautang mga tao, mga dautang tinguha. Lord, salamat. Imo sad silang proteksyonan sa pagbuhat sa mga dili maayo. Father, I declare ang imong katawhan blessed. Ang imong katawhan prosperous. Ang imong katawhan successful. O ang imong katawhan musunod diha kanimo Ginoong Dios. Kinamong giampo sa ngalan ni Jesus. O ang tanan nga maalamon moingon. Amen. Your success, Tarson, and every believer is a disciple maker. Go and make disciples. By the way, kung naay first timer, palihog rang pare adiri. I'd like to talk to the first timer.